Ayan guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and share this video. Maraming salamat. Part 2 na ni. Please share this video po. Gutom na po guys.
ya kan? Eh. Bye. Sim. Ang sakit. Nurik bulo. Arthritis. Join ni join. Ang sakit tayo. Ito siya. Gitu aja. Sakit juga sir. Okay. Ano sakit? Ah. Sakit tayo. Ito yun. Oh. Kanagyo ko sakit ang kamak mo. Ah, okay, okay. Sakit din? Sakit? Sakit? Sakit. Di sokol dyan ah. Ano sakit ang Litson na, litson. Ano, di ka di litson. Kamera ka kaon. Ayun. Kamera ka kaon. Ha? Kamera ka kaon. Gamay ra. Tilaw-tilaw ram na iya ha. Mo lagi inigam mo kaon lang siya gamay. Kuanda yun ba mo? Igong biklo nang pamanggod mo na ayaw dili pwede yun. Pag sasakyanan ba dili na pwede tungas ha. Pangpatag nun yung sakyayan eh. Nakaisaka din. Kagitongas dyan. Utong yun. Sakit kayo bisita ng lapalapa. Yung makatunog ka ba to? Hmm? Kilami ah.
arthritis. Oh, Lami kayo. Ano kay lechon? $600 ang kilo. abot dito sa lapalapa, sakit din siya. Sakit kayo kapon yung panit. Kaya ang panit mo, sakit na kapon. Murag pa ano, murag ka ng... Di ba nag-advertisement imong YouTube, no? Hmm? Nag-advertisement imong YouTube. Kung tumano nimo sa YouTube, pati naghanag yun na akong gibawasan. Pwede siya magbuot. Pwede po niya kuhaan nimo iyang gusto. Makuhaan. Pero paid ad man na, di ba? Na tanan mga ads. May kuhaan man na siya niya. Say kuhaan ako kapag naghana. Hoy, di na kakita akong kuhaan sa kinang nagtag-ads. Sugod pa lang mag-ads na siya. Ads dahil na siya. Mo, bisang asa nga kuhaan, mo ads yun na siya. Bisang unsa nga kuhaan. Starting na di pa kakita, mo ads na na. Gani. Bisang ka na magagsalita sa YouTube o showtime mo ads yun na siya sa. Sa YouTube. Dugay lang mag-upload sa YouTube. Depende sa kakusog sa koneksyon. Depende po sa kataas. Kung sa kauras, adugay niyo sa kauras eh. Style lang ko, mag-upload sa gabi eh. Pagkauma man na. Upload mo tanan na. Kung naka... Pagkauma, i-delete na nimo to ang na-upload. Okay, mahang po mo. Cellphone. Delete nimo sa bakante na po. Yeah, okay, turn yung kuan, katong imong gi-boost. Naka-boss ko, naka-try na ko. Naka-fail ba na ko? Unsa? Wala lang ba? Wala lang ko. Naka-try lang ko. Ipasok na ko itong taga-surala. Ano sa mga imong official account na to katong Hilo Traditional? Matoy ko sa Mo kita imong Facebook page. Ito. Facebook page. Katong ayang profile na minivan. Ah. Katong man makita ni ako agyapon to. Pero ang focus kay na kang kuan. Katong naay kuan. Gani man ang ginapicture nako. Pero wala ka nag-post sa Facebook, no? Post oy. Sige ra mo post. Tradition. So, Ang nakabalo lang lagi katong ko friend. Katong friend sa Facebook. Gani, asa man gid ani? O dili friend, dili po ka kabalo. Mo ni kaning Wala lang kaning nag-post. Binisaya. O dili ako gyapon na pero dili ko na guton. Ginasiran lang nako. Katong Eric Kilot ang traditional. Buta siya Eric Kilot na. Eric Kilot. Nike ang siki na ang Ana. Eric Kilot ang kanina aerobic na. Ato na minivan. Kanina aerobic na gani. May minivan. Bawo kita. Mo ni. Mo Ah, ni. Dili na isa iba. Kanay minivan. Ah, kani. Ay, iba ko Uno, na. daghan mo. Kanay. Dili mo. Ay, bak. Kanay ko na kanay. Kanay. Pilot ni minivan. Kani 5.2. Ah, 5.3 anak. Ada Ah, na. kani. Ada na sa palo anak. Selamat. Dia anak to Na na. diri. Mau gina tanan jud dia. Selamat sa palo. Ada kamay tara. Yung ginahin mo na ko, share lang ako sa uban. Yung mo na main. Okay, 1 hour lang man. 1 hour. Ah, morning kagahapon imong hilot.
Ay natawag mga himbison dyan ha? Himbison, mga parat, Ayaw daw kang mga hindi sindi. itlog, manok, binamos, bulat, uyak, masaya, nalimango, balok ha? Ay, makasakot. Itong sa dugo na ito ba? Kanang barilis. Ayun. Ipagpilitin. Sa wala pa na sa mais yun. Daga mo nagkuhan himbis. Daga naghimbis na. Pagkabas palengke, wala himbis mo. Wala himbis, murot na. Daga mo naghimbis. Barilis. Kung kapila naman nakaadlaw sa parko. Nindot, matambaka, budburon, burot, barilison. Budburang pwede? Matambaka, budburon, burot, barilison. Dili piret. Ah, Ayaw itong piret. Itong budburon. Lang, kunto lang. murag. Sakit ang panit na naon ba? Sakit sa naon. Hmm? Sakit sa naon. Sa dati, mga ganun, mga ganun nabasa. Yan, nagkataas na yung percentage ba? Ay, mga ugat-ugat siguro diri. Uli ka na nagtrabaho kang mabasa. Anto, nakabot ang time ba? Nga taas na kayo. Yung sa kuan diabetes yun. Alam po, itang kundi sa diabetes. Nandito lang ditira sa diabetes. Kaya nagdito matagin. Yung basta daw, ano na alam, magtusok-tusok daw. Sana tusok-tusok, sugar na. Dugo na nga. Dili na ito ibutang sugar, kundi dugo na. Huwag mo na diri. Kaya dili, ang uban, sa asa na siya. Nakuha mo na. Murag tusok og daw. Oo, mo na, dugo na. Sabi na, makasulay kay katul. Ha? Kay katul lagi. Naman si lalo mang katul, kaya naklaro juga na. Diabetes ina. Sugar lang, ay lang diabetes. Sugar. Kanang katon. Kaluto ni mo, yung murag mabot. Na naglalong, kana garantisado gina. Kung naglarong taas na. Tulo, uy. Kanina yung tusok-tusok ko. Sugar na gabon na siya. Dili sa kadagyan tarong. Kuan na siya ka neuropathy. Sa English, di kayo gawin ito. Kuan na ka naman ugat-ugat mo may Dugo na. Kaya nag-sticky. kaya nag-clog ang mga ugat. Alira na, magtambal. Kung naman na magbidagang tubig. Pahilot, na-exercise, ano ba? Bawal mga kuwan. Kape. Red Bull, soft drinks, kana. Garilyo. Ayaw pa doon na itong nag-aso. Bawal na. Hindi naman ka manigarilyo, di po kami doon sa aso. Aso sa tambutso, aso sa nuluto, kana. Bawal. Aday. Aday. Basta may ganda. Ikaw yung muscle, sakit kayo, gay. Murag sa'yo, ganun mo kauli, no? Katong niagi kay nagabian ni. Ikaw, sa aking pinangay, sir. Ikaw, mukhang ka sa aking pinangay? Dinangay daw di. Oo. Mukhang ka sa aking pinangay, isa or duha ka buo. Bago mamahaw, bago maniod to, bago manihapon. Dili, iulahe. Mamahaw naman ka. Kaon sa aking. Malit ang dinangay. Yung maniod to na po ka, ayos sa... Kauna sa saging. Kaunaan saging, ha? Kaya mo na laban sa ano, kay Kang na. Ha? Laban sa Joey na. Bukog. Ang saging binangay, ha? Dili tundan. Binangay. Ikaw, makadiabetes na lang ginangay. Doon, grabe po, David. Muna yung mga natural sweeting. Natural nga tamis. Para ng mga apple. Oh. Kung natin budget, karoon tag-apple. Power ka na. Panlaban sa sugar. Kung natin dates, nindot. Makayurik ang grapes. Ha? Makayurik. Dates. Oh. Dates ba dates? Dates ba? Ayaw, ang grape. Katong Dates. gihatag ni Nesh. Oh.
akong dates. Ihatag na niya siya. Hindi ka sa gawas ba? Dong gikan sa Dubai nga Oo. ana, ang dates. Ano yung mga sugar? Ano yung kinaon sa mga rabo dito ng sigar kaon na nga 3, 4, 5 baka busok? Gahil mo na. Humok Gaya na dyan. na. Hmm? Humok na. Hindi ba gahil man? Humok Ay na. katong ambot lang oh, gahit na tong marag. Wagad. Humok na. Uy. Dates. Siguro, kung pagkabuhat to, grabe ka sticky. Magsambag ka. Umrag sambag, mong lambat. Sa tanan pagkaon mo na pinakatamis nga dili lamigason. Kamis dito kayo na. Tamis kay na sa sir, pero di gina lamigason. Pagbutangan nagbutang niya, kaparig, kindi. Mas lamigason ng kindi. Kaysa, kato, dahil yun dyan lang mo dool. Tamis magaya, pero di yun dyan doon. Hindi kay branded dito, tag 5 ra na dito. 5 real ang isa ka kilo. Ayun lang, nagdala naman sa atang ko dates. Nagdala. Chocolate man akong gusto, di man dates. Pero nindot ang dates. Yan na po. Hindi ada po. Ano po, sakitan na. Kaon kay dinuguan? Di wala na siya nagkakaon. Laon ta na ha. Pero sa una, Mga wala lamang siya, loob. mga lamang Sus, loob grabe sa na. una. Pero pagka taas yung creatinine, no? Pero lami no. Hindi, Sa lami lamian. din ako. Sa lamian na. Laman loob din no, sa una din. Ah, Laman loob sa una. oh. Nga, bita-bita prito kung baron slice on lamian no. Sabi na kinaganing. Kanang tinai sa bangos. Tinai sa bangos, iya man ang gisahon. Naon niya. Ya, bangos pag yun, himbison. Ano may mapo. Wala na ron. Di man gyud na makuan lami gid. Kaon bitag bangos, na maglingi-lingi ikaw ano tiyan. Ah, Maglingi ni mo san tiyan wala na. dagit na sa manghod. Unahan na. Manghod. Oo. Pantat pwede. Pantat. Tatwa ba na ikuan? Ito ba ito? Ah, ito. Nasa uric. Pwede na ito, wala na imbis. Wala himbis, pero taas may nag-uric. Sa page siya, pero di kayo sa counted sa kuwan. Basta imbison lang yun. Ang himbis. Imbison lang yun. Katong Karanang mga karpa. yung umaga di sa si Di ba, Doon, karpa? magkaunog ka ng hito kay pagkaumad kalakaw. Ay, Mabikil po doon siya sa iyong tiil. wala yun si kaya ito. Kana Direct gid. pa yun, ha? Yurik. Porsinto na siya, bro. Lang yun. Straight yung kaog litsong manok, di ba mga tulo-upat, di ba? Tatis kitas doon. Mobi na Kaya bago madali-dali. matulog nga, ngapon. Di, lechon manok yun din no. Madali-dali di. Kahapon dito manok. Gahapon? Di ba kada hapon? Kada gabi yun mo. Yun ang madali-dali. Sa mga bata dito manok. Pwede naman kung nasa may problema sa tuhod. Fried chicken. May problema sa Amo di si Willie di. Sakit yan tuhod. Ha? Si Willie ba nagasakit yan tuhod? Sige po itong manok. Buntag sa'yo manok. ipaundang lang. Hindi pa hilot, undang yan lang sa
Sakit kaya na. Yang mutukar Kaya ba man na? to siya. Sakitan mo sila, wala sa mudayon. Nasakitan siya ng tan, pero gusto siya magpahilot di. Pero dili siya mag-drive. Unya na daw, mahuman daw kag pahilot. Kay ikaw daw, Nama po yung sakit ma'am sa part. ni. Wala Damat sakit. na lang. Pag kita niya nariya ka, reduce na. Anton, magka-reduce na tanan. Anaanan na lang dyan, kaya. Di lang gusto masakitan ka. No pain, no gain man. Anak ko, ay. Oh, sige ko, depende na po sa customer, anak ko. Sige na, madakpan din na ni Ana, magdula. Dali nag mapindutan ang mga kuan. Kuratan ka. Distin mo ka na ikaw. Yung sakit lang din eh. Kung ano na, di sakit bigas wala no. Ako pang diri na ako ba? Sa kusog mo na. Sa kusog ni. Kusog na siya, niya hago niya, niya mabasa. Sakit na siya. Ah, Luka mo sakit lang din. wala Ito rin, wala man oh. Ito rin Luto, na. nagluto ra ko ato ba niya ng hugas. Ang tira ka na, nakpas mo. Tas mas kusog no. Sige lang ko, tigong lang sa pahilo. Para dili ilaw kayo nagilo. Panahon sa nako ning isa. Wanto akong gikon, 5 days. Atong pizza na ibi. Upload na ko. Expire sa 13. Ang boss. Wala, gilinyahan dyan ako ng 13 naman na. Ah, unsa ni? Atong boss. Atong gilinyahan dyan ako ng Ah, boss. boss. Oh. Ya, bubos na pod ana. Ah. Sakit? Bantay kag init sir. Dos akong panit. Nakabantay kag init daw. Init, Bantay bantay kag kag init. Init ba? Humol. Nakabantay kag init. Pag Init sa ana. mga kamot. Oh. Sanang grabe yung panungod. Kaya makuratan na inigunit ako sa likod. Uy, sugod dyan. No. Hugno, Hugno kay lawas. Grabe. Ah, lamig. Lamig. Ano ba sir? Ah, Ano ba? ako ba rin? Wala pa, relax lang. Circular na kayong dugo ba? Ha? Circular na kayong dugo. Tong niagi kay luspad siya no. Circular na kayo. Ilan naman ang circular ang dugo? Ang aping, Ang ang lips. acting o ang lips. Ano eh? Naputi lagi ko lips. Wala na, kuhan dyan na. Luspad mo kayo. Wala Para nag-circulate ang ng dugo. nervyos, hindi na kayo ba? Gitog na, hindi na ang dugo, tulog ang dugo. Wala na ka nag-palpitate din no. Wala na ka nag-palpitate no. Pupo na, kalit lang ka ng iyang bitang heartbeat. Lampas yun ang 100. Ano kong ihanga? Ka nang makuratan, ang hangap. Lampas na siya. Makuratan no, may maningin. Wala, mga utang wala si sir. Na. Yan sa ka. Stress, dala stress ng iyaha. Basta negosyante. Uy. Sina? Alas kong sing schedule, oh. Asa natin yung panabo ba? Gitawagan yung kuan, di follow up. Hapon noon, ano, buot eh. Dire gahapon, upat ka Kaya buo. dili. Oh, hindi na yung mga pagod. Lapoy lang Dili yun. pwede masingit na gimanggo. Yung mga gibok, Oh. isaram ko gibok. Magkita yung pangutana, isara ipabok, iduha. Hindi kung isara, di, nagi magsunod naman ng ikaduha. Para last week o alauna Hindi ang schedule magkabuang. abot alas 2. Gani ko, asa na ni Santa Maria? Iloton tama boss, wala pa man ng kuwan. Ano po nahitabo gapon? Nadugay ng mansala, nagisingit ng surala. Kaya matagpo mo na ginulat, asa naman eh, wala. May magpanatin sa inaanak. Kung iloton ta, pag mabot ang schedule sunod, adjust na to, sila na po na.
abot ng Mabalibaran dito wala nang kabo. alisot ito. Ato mo yun. Ante dito. Kawaton man bro. Hindi na lang sabot kung saan. Magagapon na nakabalibad man Kami mi. hindi lang nilayo. Okay ra. Ako nakabalibad man mi. Puno man dyan sa asa mo. Butang mo. Ano sa di mo nagmati? Ano sa di mo nagmati? Mate. Nangata mo mati? Ano? Layo eh. Sila mo ani dre. Daghang gusto patugog lang yun, koy. Kalas kay oras, kalas kay gasolina. Bango ta sir. Dili ka magbasa ron sir ha. Ya karon ko mangailigo. Tama man dito man ako eh. Pwede na siguro ika-isa sa semana. Ayaw sa, kay napan na yung ano. Ayaw sa Jud, dili sa Jud. Ayaw sa Jud daw di. Ayaw sa Ayaw mo Jud lang daw. yun. Oh, Manok. manok. Oh, ayaw sa Jud. Ilang ito. Mura ni ha, basta ka na ginili. Isda, gulay, Unya na maulian na gyud ko. Pundo na po. Kao na puti. Ya, brane yan, naman sa'yo ubo. Ayan Bawal ubo. manok no. Sa gulay ta, ka ng talong ayaw, yapil. Okay, talong. Ayaw. Hapon nga Magtalong Dili. kagahapon. naglawoy ko talong Mukhaon ta tanang gulay, ayaw lang ang Talong. talong. para Isa sa na yung Tungod ubo. na sa'yo ubo. Mm. Pero ang manok bawal ba sa kumbana? Ay, bawal yun. Alam. Bawal ang manok, labs. Bawal sad kag manok. Dito Itlog. kita sa lauoy, gulay. Manok o itlog. Nga isda, walay kalis, kaya sana rin yung tanan. Dito kita sa tanan nga mga Parihan mo ni Papa Labs o nga kaunon. karne, walay karne, ana. pwede ra karne. Ayaw, saya ha. Di mo pwede ka makarne. Sa kung iyaha gamay. lang ikaw dili sa kamang dili Pwede ko sa siya mukhang garden isda gamay. lang. Oh, gamay lang. Gamay lang. Gamay ra bito gapong isa Gamay kahiwa lang. lang. Pero bantay ha, kay mga tiger. Pagkalawa naglitsyon Mga na tiger, ikaw yan ng mga sabi nagbaka, or Nga bulalo. albakwa, sa panang mga lami. Di ba nagapit ang balbok ko? Tutonggi ka naghilot, ning hapit og balbak ko. Halang-halang. Halang-halang. Lami kayo. As kang lami ah. Kaya wala pa nila lami o kulay soft drinks. Pero ano ko siya ganay kay parat man pagkaluto. Ikaw ang bili ka. Higo. Ang baon ng sab. Yeah. Kaon. Ang Oy. sabaw ra ba ito ang lami? Pwede biya ko'y unod. Basta malay sabaw. Oh. Bahaw nga sa babaw. Bahaw lang, busog na. Wala na may lami ang unod. Tilaway kong unod. Ang Gabi nagkuan sinigang gabi. Yeah, may namarit sa kuan oh. sa Diyan sa Malutakan. Malutakan. sino sa kuwan lami ko kaya manjimol. Ay, oh. Ay, Kauban oh. na ba na sila? Diba? Lami kayo na. Kauban naman na sila. kawan mo dito. Ikaon bitaw ko ko. Lami dara. Unahan sa bidimol. Lain yung Wow, huli na. order ka. Tigat ko. Na. Lami manggod no. Lahi mo ginang kuan mo nang kuan sa baka. Fights na magining sa gatos. Sabaw sa- Nagka na magayo. Sabaw sa baka niya. Mo inom pa jud kag coke na. Bagtok ang Tanan sugar. Tuhod. Ang dugo, tulog. tubig rin ni Papa. Tubig lang yun niya. Kaya backlight yun number one. Hindi naman tamo dyan yung backlight. Makakuha naman noon ni siya. Baklay-baklay. Backlight lang ko nga mabuo. Katong Kasay before siya kanya? nagani diri, magsige siya giga sa gawas kay sakitan na siya tiil kanang baklas. Ay natandog na to. Anong manang ba ito na silang? Ya plus, bawal. Ana, padong yun ta sa good. Padong yun ta sa Ni good. kaya na sa jud ang bawal. Nakabantay mo dyan kasi, mag-okay na ko ah. Akaon ako kuhan. Balot. Akaon ako bitlog. Ano. Ginagmay po, di. Balik na pinta. Uy, Mao. sakit na lang ako ang tuhod. Ano man eh. Ang pan food no kay na Ah, itlog. ang mga bread. Bawal. Bread, bawal ang Bawal ko yun ang bread sa mga mga sakit. Love. Jukot. bread. Atong gusto pera ko sa Jose, tuman yun siya. 75 years old. Dito tama. Oh, sige lang ma'am. Sige lang. Sige, kaon lang.
Kaon ng group mo lang sa. Di mo bugay ko, ron din sa bugay. Kaon sa. Maniuto sa siguro tadi no. Correct. Balik lang ta. Balik lang. Hindi ka. No, maniuto sa talab. Nya. Ito na may kananan daw. Basig na Kaya mo mo. siguro naman. Basig na mabot. Ay, Ha? Wala na may lain kuhan. Walay lain. Una. Wala na. Ang sunod na gawas na may laon na. Home service. Ano mapapanabaw. Mag-home service mo? Gapon ka na. Kahapon tanan, yung mong itawagin. Unsa oras yung home service ron? Laon na. Launa. Kanya, mga pa man ni. Yeah, di hindi ka mapapuli. Mapapagawas na mo. Okay ra, inig humang kaon hinuton. Ay, ang... Kama sa no, 50% lang. Kanang nakakaon lang. Imbis nga 2 ka plato, isa na lang ang plato. Ipod-ipod mapas mo. Si Sir, naman naman, pwede so 100%. May lamig kaon. Kaon lang sa taga My Labs. Kaon gamay lang, gamay lang. Siya wala lang may kaon. Di ka mo kaon di? Kaon, no, nun sa... Namikuan daw. May pantatandi dyan. Ibili lang nato sakyanan. Magsakyan, magkuan ang ta sa sidecar. Hindi ka mo? Magpili ka brata di. Nagpili to busy. Ay, ang sakyanan naka-plastar na mga good. Okay na sir, mamay na ka. Tatanda o Jesus kando ko. name, mahayo na na, mahayo na na. Thank you for watching guys. Bye-bye.